So sa ka. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Bunbon, Katarman, Liloan, Cebu. Agad matatampo, nagdasangan nga Cleo. Recorded by X Thunder Gaming. Bye! Okay na, bye. Ako nang giingnan sa Tessa. Ha? Yung na naon sa? Nga magkigistorya ka niya. Kay naka-importante nga itugan niya. Unsa? Nga ko taon imaman siyang ging na na. Kay kung di na ako nibuhaton, bay, di man kamulihok. Nakagusto ka niya, di ba? Oo. Mau na. Pero, unsa man day gusto nimong buhaton ako? Hala, no. Panguyab busy, oy. Ha? O sige na, pagdugay-dugay niya, kay maunahan niya kaslain. Ha? Manguyab ka na ako? Oo, Tessa. Dugay na ako nagagusto nimo. Wait. Nakagusto ka niya? Wa ka ma-in love niya? Uy, lain pinang nakagusto lang og sa na-in love gyud ha? Ha? Uy, day. Ayoko Okay, na pag-apil-apil diha, bi. Nganong dili gud taon? Kay ngano, magpaila da sa kaglalaki. Ayaw ka bala ka, miss. Mika, Kining- Mika, mao ni akong pangan. Og best friend ko ni Tessa. Og prangkahan ka lang ka ha? Gikapoy na ko og am-am sa akong amiga nga pirming maghilakay pasakitan lang sa mga buhay ayo nga lalaki. Day, O kung usa ka na mga way ayo, ayaw na lagpadayon na imong tinguha sa akong best friend. Kay kung maghilak na sa ditungod nimo, panitan tagit kang buhi. Miss Mika. Dili ko makabuhat niya ni Tisa. Pero dili ako ang klase sa tao nga mo istorya og mga saad. Sugda lang ko. Og ako ipakita nimo. Pinagi sa akong mga lihok. Cleo. Ha? Kamu na? Oo. Giyon sa manani mo, ha? Gipasaligan sa nimong istorya? Oy. May maging wala ko. Ay noon. Pero, karon nga nakauyab na gid ka. Uyab na mong duha. Ug kana tungod nako. Tempa. Hmm. Anong tungod ba nimo? Kay ako may nag-ingon nga makikistorya kaniya, di ba? Ug tungod ana, utangan ka na ako. Utangan. Oh, Unsa may gusto nimo bayad? chicks. Chicks. Oh, Sige. Nako ihatag nimo. Ha? Uy, dili ko uy. Buutan maguning ako amigo gud Mika. Di ka magmahay. mo gyud. Liwat mo ko sa kong amigo. Buutan, di ba? Bike Leo. Day, sige na. Para dili na ka mong sige kuyog-kuyog na mo ni Cleo, kay nanakay imong uyab. Sa ato pa. Gisamo ka na di ka nako ron. Abi kay nakauyab ka naman. Dili man sa ingon anak, good. Giuban-ubanan na gyud ti ka kay gusto kong protektahan ti ka. Lupig pa may uyab ni mo, Mika. Unsa man? Pagsulti ko nos tinudi. Unsa man, tumboy ka? Nakagusto kang Tisa, ha? Naunsa ka? Ay pa istorya diha ha? Kung naino niyo pagsabot sa kung pag-uban-uban ni Tessa. O sige. Bahala na siya. Diha na mo. Lu, Hala. Ngano man to siya? mura man og guilty. Binuang ng tatong ako, Ha? Pasinog tinuod. Recorded by X Thunder Gaming. Ay da, pasag dito ninyo, uy. Ingon anak gina siya usahay. Dili masabot ang batasan. Pero maulian ra to. Pangga. Mag-ipon na ta? Ha? Ipon. Kadalikod. Sa may dugayan ko. Gusto man ako nga pirmi na ta mag-uban. Okay? Sige. Mag-ipon na ta. Pangga, mabdos ko. Ha? Tinuod? Mablos ka?
Yes! Maamahan na di ko. Nalipay ka? Oo niya ako. Ay kabalaka, ako'y bahala nimo. Pakaslan dayon ti ka. O gusto na ko nga safe ang bata. Gusto na ko nga mo resign na kasi imong grabe ka makastress nga trabaho. Sige. Pero, mga player ako sa lain. Kanang dili ra kayo kapoy. Pangga, karong moabot nga anniversary na to ba? Magbakasyon ta? Dili lagi ko pwede, ana. Di ka maka-file og leave? Dili lagi ko pwede. Daghang kikog trabahoon lagi. Naunsa naman ni Pangga eh. Nagkadugay. Mura sa kaglagkaan na mo kalayo na ako. Naunsa naman sa kaoy? Mangita na sa kagbikil? Ako nakabantay ba ako ni Moha nga kada adlaw na lang gyud ka mangitag bikil. Dili ako, ikaw. Ug wa ko mangita og bikil tisa. Kada istorya nako masuko dayon ka. Nagkadugay na hinuon ta, pero init na kay kag-una ko. Hindi ka poy ko sa kong trabaho. Kana, mao na. Diya nagsugod, sukad nga nakatrabaho ka diya. Kung na kay problema nako, sultihi ko. Dili kay ingnon anion ko nimo sa pagtratar. Pila na kaadlaw ang milabay. Pero wag yun mo chat-chitisan ako. Unsa ka iyang problema? Ako pangutalon si Mika. Masig nahibaw siya. Makigistorya ko niya. Wa ko sa lugar nga masulti ni mong gano. So, tinuod gid lagi. Nagada siya problema na ako. Kamo ni bahala, ana, oy. Storyahin na ninyo. Kumprontaha diretso. Cleo, pasagti ko. Ayaw karon kay gikapoy ko. Tisa. Tisa? Lonsa? Sakit naman ang ako tiyan. Mga anak na tingali ko. Dali, dalong tingnan sa ospital. Sorry, sir. Pero wa na makaya sa mama sa bata. Patay na siya. Kinuo ko. Pero ang bata, luwas pa? Ha? Wow, nakatuig ang milapay. Pero wapagyapon ko makadawat nga wala ka. Kung mahimo pa lang, nagkadaadlaw ko maani sa minteryo. Kaya permiti kang ubanan. Kibuhat ko na ka na. Mahal ka iti ka. Pa, malak ko pangihi. Uli na tapang. Sige anak. Panangidan ni mama ni mo. Papay mo. Cleo? Oh. Mika? Kumusta? Dugay na matang wa magkita. Oh. Nilargaman ko sukad nga nawa si Tasa. Oh, mao lagi. Kano sa aram ka nauli? Karon lang yun. Sa Tasa mo'y una na kong gianhi.
Ah, tinuod gid ka niyang amiga. Diha ka na sayop. Ha? Kay kung tinuod pa kong amiga, ako unta siyang gibadlong siyang kabuang sa una. Kabuang? Okay. Ay, finally. Makasulti na gid ko nimo ani. Sa tinuod lang, nahibaw ko sa problema ni Tessa. Namabdo siya. Og dili ikaw ang amahan. Siya? Mika, ayaw pagsulti, anak. Dili makabuhat si Tisa na ko, anak. Tinuod akong gisulti. Kung gusto ka, pangutan ng amahan siyang anak. Nahibaw man siyang mabdo sa Tessa. Og nagsabot silang ikaw mo ipaangkon nun ano na imaayong kaugmaon ang bata. Kinsa ang amahan na bata. Oo. Tinuod na. Libaw ko nga, di ko makabuhi sa bata. O mahal sa pagkakas ni Tisa. Sa magod, natinta lang yung kausa. O mao to. Nagbunga ang nitabo na mo. Ay, sige, sumagal ko. Buhat ang gusto ng bato ako. Bawasay agay ako ba? Italawal ko pagkatao. Pasaylo unti kasi magkibuhat. Pero ayaw pagdahom nga makuha ni mo ang bata. Kung bisan kanusa, dili na ako pahibaw ng akong anak. Kag tinuod niyang amahan, talawan. Ako ra ang akong anak, ang among anak ni Tisa. It's not time to make a change. Just Kung mahibaw, kung maubasab to ang akong mamahimong reaksyon, kung buhi pa si Tisa. Pero karon wa naman siya. Gidawat na lang nako ang tanan. O giisip nako nga tinuod nga anak si Dodong. Amo siyang anak ni Tisa. Dinhi na lang kutubog na nga salamat sa pagtagad din ng akong kaagi. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita manghigalang kaagay ni Cleo nga taga Bunbun, Katarman, Liloan, Cebu. Uban sa awit, ngayang kapangayo awit nga nagulahan, Father and Son. how can I try to explain? Ang mong kaagi, gibahatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka. Adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining hanumanan sa usakawit ug ingon man sang mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Bren. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, alihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, paubaya. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, may ganyan kay nasayo-sayo ko rin. Mangita lang sa ko kay istambayan din sa eskwelahan kay layo pang oras klase. Hoy, ikaw! Oh, Mga taning akong project. Hindi ka gusto masakitan. kinsa man na? Di mo yun. Gusto ka masakitan? Oo, sige na. Diba? Ito na ako. Si Dave Mandela. Ang hambugero din sa eskwelahan. At doon ako. Diyan man, pandool mo ka. Apil ka? Buhi na siya. Babaeng dako niya. Ikwilyuhan niyo mo. Uy, ikaw ba? Ayaw pag-apil-apil din niya? Kaya nga naman. Nagtuo ka nga nahadlo ko sa imong pagkahambog. Ha? Yoy! Giro ako di mo gud. O sige, hamag. Aron kong magkagubuta din eh. Manguta na sila na unsa ta. Dan ano to di ba may bawaan sa prinsipal ng kabuang imo? Mo ba? Wa pa tumawan ha? Thank you, ha. Uy kasoy. Huwag sa sunod ha. Kadlo. Sumbong yun kung ibuli ka. Ato di, ako di si Brin. Ikaw? Rona.
Kinsay magdahom. Akong kaning saver sa una. Uyab na din ako karon. Naluoy na mong kunin mo gud. Ngano good? Ang man ako nga, naibog ka na ako. Mong, nanguyab na lang ko. Wow! Ingay noon. Nga nakakot gid ko si mo attention that time. Mong imo kong gisave. Gusto na. Bitaw ro na. Buhaton ginako ang tanan aron malipay ka. Ingon anak ti ka kamahal. Mahal sad kaayo ti ka, Bren. Bye, Ben. Pasensya na kayo sa una, ha? Unta, kalimtan lang to na to. Okay ra to by Dave boy. Saon mga bata pa sa dado. Ang importante nga mature na ta ug nakat-una ta sa tumang sayop. Maugad, bay. Daghana bitaw na kong kabuang sa una, eh. Unsa? Balargahon sa mong auntie dito sa gawas? Oh, Bren. Gusto siya nga ito ko mag-nurse dito. Rona, unya ako. Ayaw ka bala ka. Magsige na ko tagtawag sa messenger. Rona, Bren, isaad na ako. Dili ko mangitaglaing dito. Mahal ka ayo ti ka. mahal sa gaiti ka, Rona. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat bay Deva nga nakikita ka na ko ron. Nangita lang gikog akong makauban nun eh. Oh, may gani kay wa ko'y trabaho karon. Kumusta naman mo sa Rona? Perming busy eh. Tagsa na lang gay kayo may magka-chat good. Uy, delikado. Ha? Ako pa nimo. Maglingaw-lingaw ta. Naglingaw-lingaw na bitaw taron. Lahi nga lingaw nga akong pasabot. Ha? Hi, sir. Oh, may Dave, anong naamata din eh? Para malingaw ka. Siya man, ganan ka mukuha na. 3 mil na. May Dave, dili ko eh. Suway lang kon. Yeah. Aron safe ka. Pagkundom. Oh, Dave. Okay ra, sir? Okay kayo. Pupatong na ko nimo, ha? Labaras akong uwi. Ay. Puh, nahubog yun ko na. Oh. Yun na. Ang ako cellphone. Lah. Kadag-kadig message ni Rona na ako gabi eh. Oh. Tawagi ko kung mata na ka. Oh. Tawagan ako si Rona. Ron, Di madi kagabi eh. Wagid ka mo chat na ako. Nag-chat kong mama ni mo pero maisulti niya. Nga naglaag daw kakauban sa Dave. oh babe. Bao ba? Babe, next time. Pagsultisan kung asa ka. Anong dilisod kong papala ka. Sorry kayo, babe, ha? na gani ko ni mo. Sorry kayo. Unsaon man gud nga nahubog na ko gabi igod. Mong ano ko makachat nimo. Pero next time di na gito mausab saan ako nimo. Abi nimo gimingaw na kay ko nimo. Agwanta lang sa kita ha. Pila na may dagan sa usa ka tuig pa. Makauli ra ko. O magkita raon niya ta. I love you. I love you too, Bren. Paito eh. Unsa? May kontak nimo ang babae nga magpahilabot siya nimo bisag dili ka mubayad. Maulagi. Baby, paito eh. Nya, siya man, go ka. Uy, dipindi ani uy. Agoy. Ganahan tingali siya nimo.
Kadaghan kong imnonon. Mahurot ka ani nato. Ganahan ko nga maghubog una ta before ta magbuhat og milagro. Oo, sige. Mas maayo tuod. Shit. Hanggaw. Wala naman kumibaw kung di unsan ako pagpauli din sa amo gabi. Nahubog giday ko na. Oh, kadiyat. Kadiyat lang ha. Nagamit pa ko protection gabi. Ibahak na. Wala na ko makontak ba yun? Mo ba? Nga naman. Di na ko bay. Hapit na muli suro na. Kinanglan nga magtarong na ko. Boyfriend. Babe, I miss you. Babe, I miss you too. Kumusta? Yan, gimingaw na kay kunimo. Ikaw? Mas gimingaw ka nimo. Dali, nakoy mga pasalubong nimo. Bay, pasensya na ha. Nakibaw tong babae sa Facebook account ni Kuan Rona. Napugos ko sa paghatag kay murag naglikay kuno kaniya. Unsa? Gipasabot magud nako nga nakay uyab. Unya mao din to. Namugos gid siya nga mangayo siya account sa imong uyab. Kay paybaw niya nga mabdo siya. Unsa? Mo din nagibuhat ni mo din samtang wa ko. Runa, babe. Bayaran to siya. Dili sa sigurado nga ako ba ang amahan adto? Ikaw man ang amahan o dili. Magpabilin gihapon ng tinuod nga nagbinuang ka nako. Oh, Wa ko magdahong nga pasakitan ko ni mong ingon ani, Bren. babe, Sakit kaayo. Mo pagbuwag ta. Runa. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Nagkabuwag yun ming Runa. Nilarga siya balik sa laing nasod nga wa na gyud magpakita pa nako. Di na sana ako magunta kay gi-block naman ko niya. O gidawat lang sad nako kay dako magyud ang akong sa niya. Og bahin sa babae nga katong akong giabangan, wa ko mahibaw kung ako ba gyud ang amahan ni adto. Pero ako na lang nahibawan nga gipakuha daw niya ang bata. Og karon nakabalita ko nga nanay uyab si Runa dito sa laing nasod nga Pinoy rasad. Di nila lang kutob. Dagang salamat. Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Bren nga tagaliluan Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan paubaya. At kung masaya Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mona. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Di na. Recorded by X Thunder Gaming. Ondang nasa mo pag-eskwela muna. Ha? Nga naman pa? Basig nagtuo ka nga ako mahibaw sa imong binuhatan nga nagsige lang kaglaglaag kauban sa imong mga amiga. Ah, Maong pondo na lang ni Disbay. Dabangin ang imong inahan sa mga trabaho nun din eh.
Kalaay ba ning ni Artas Bayo eh. Unsa ka ano kun mangita na ako trabaho. Musugot ka nga, mangita kong trabaho pa? Ay, musugot na lang ko, kaysa magsige kag laglaag. Kung gusto gyud kang manarbaho muna, na ako'y kailas sa syudad nga nangitag mo bantay o bata. O sa man ganahan ka. Sige ma, musugot ko pagkayaya kay laay kay magsigig pundo din sa ato, uy. Pangandam, kay hatod ti kaugma. Kadiyot sa ha, kaya ako pang andaman ang inyong gatas, ha? Kadiyot lang. Kalisod ba din ang trabaho, ha, uy? Duha man din ang kabuka kong bantayan ng bata. Saan ka na, uy? Hindi ka makapahilom ng mga bata? Patutuyan, narin mo hilom. Kadiyot lang, Tiki. Nagtimpla pa magkukugatas nila. Timpla. Ay, pagyaya diha. Banhaan kay mga bata, oh. Oy, mao din ni hinungdan nga ni pauli ka. Opa, dili makaya pa, uy. Duha ka bata akong bantayan, good. Unya, pag umangkon sa kong amo, hilas kayo. Magsipangasaba na ako kung hilak ng mga bata. O diya sa may plano ni Muron. Pundo lang una ko din sa ato, ma. Unsa pa? Daki kaila sa Cebu nga nang kita katabang? Ako igagaw nga tuwa sa Cebu. Nangitas doon sa kauban sa iyang gitrabahoan kay ni pauli na kuno iyang kauban. Unya, imo ko patrabahoon dito pa? Ay mag-agadra ko nimo. Aon sa man mo trabaho ka kay ako kay hatod sa Cebu. Ha? Sige pa, ihatod ko sa Cebu kay mo trabaho ko. Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra kasi mong trabaho din day mo na. Okay raman te. Ayaw ka balaka. Kay buutan raman ning atong amo. Maubitaw na ako nabantayan te. Pag binuutan lang yun din ha, aron magdugay ka. Dali aras panahon, uy. Walang ibaw, eh. Tulo naman iko katuig din sa akong kinabahuan. Manangid ako sa akong amo nga mapauli lang ko sa amo. Kay gimingaw na ko nilang mama magpapa. Kumusta naman ka na, uy? Okay ra taon, ma. Oy, nakauyon ka tingali sa imong gitrabahoan kay itambok-tambok man ka. Buta naman gud ang akong amo pa. Oh. Unya, mobalik pa ka og Cebu. Dili pa ko sure, ma. Kay, di ka po'y magigusig trabaho, ma, uy. Maglaag-laag sa ako din, ma, kay gimingaw na ko sa akong mga friends. Kumusta naman ka, day mo na, oy? Okay na, day. Hala, uy, nasamot magkagwapa, day, uy. Saba ka diha, day, uy. Tinuod bitaw. Uy, asa naman na mga barkada, uy. Kay gimingaw na ako nila. Ako nang gitsatan nga ni Aka. Mag-video kay noon na, aron malingaw. Maayo pa. Unya, asa man ta mag-video kay? Ato sa unahan, kay na bagong video kihan dito. Day, ay masa, Day, dili lang ko palabi, ha, kay ginabi ako anad og ginom. Ay, kabala ka, uy. Ni ami nga muhatod ni Moron, kundi na ka makabarong. Bantay, ha? O, lagi. Na, sige, tagay pa. Unya, unsa man, mamauli na ta? Ikaw, agad namin ni mo, day. Mamauli na lang ta, uy. Sakto na to itong ginom, uy. Ayaw sa mo pagpamauli. Kay akong puna ng inyong inom. Kinsa man ka? Ako si John Michael. Ikaw? Mona. Ayaw sa mo pagpamauli. Kaya akong puna ng inyong inom, ha? Unsa ma? Nainangita na ko? Oo, ganiharan na kinuwat nimo. Akong giingnan nga natog pa ka. Kinsa man nang nangita na ko, ma? Ay, John Michael, mangkuno to siya. Ngano naabot ka din sa amo, uy? Yan naman. Di ka pasuloy? Pasuroy man. Nakalitan lang ko ba ngano naabot ka din sa amo?
Ambot ba? Sukal lang nga nagkaila ta. Di naman ko mahimutang. Sige naman ko ganaw na nimo. Michael, Tinuod bitaw. Dili ko mulimod. Gugma na ning akong gibati nimo. I love you muna. daan pagid ko nga naka-like sa Michael nimo. Di ka naman to siya duol na tuoy niya, ni hatag og mainom, unya nakikila-ila dayon nimo. Mauli kitay. Unya, sa plano nimo? Di mo sugton? Maayo ka, day? Aw, kung may feelings ka niya, usog ta. Tinuod mon? Imo na kong gisugot? Oh, Michael, uyab na ta. Salamat kayo mon. Abi nimo, lipay kay ko nga imo na kong gisugot. Basta kay panggaan lang gid ko, ha? O mon, ako na isaan nimo. Unsay mamay kod? Oh, maula mon. Mamay ko nimo. Ang buti mo ipasabot nga mga sawa na kanako. Mamay lang ko nimo daan. Bahala nag kanusa ta magbinyo. Ang uyab ang mag-anihan din eh. Opa. Oh. O kung sa to'y ingon nimo muna, mamay na siya nimo. Oma. Ayaw sa mandong. Musugot ka nga pamayan na ning anak nimo. Wow, kung kursunada ng tawanan ni mo na, wala. Papamaya na. Unsa may plano nimo ron nga nahuman na kagpamayin ako? Sa sunod tuig pohon, magpakasal na ta. Igo-igo po nga magkatigom ko. Ah, sige. Magagad ako nimo. Ha? Manila? Oh, Michael. Manarbaho na lang sa Kus Manila, uy. Total, dugay pa man sa tamagminyo. Sige, patrabaho lang sa Manila. Kay mula galas ako sa Bacolod. Magtawagan na lang unya ta, ha? Oo, sige. Pag-amping si mong pagbiyahe ha. Ikaw, sad. Amping permi. I love you, man. I love you too, Michael. Pila pa lang gani ko kaadlo dinis Manila. Gimingaw naman hinuon kong Michael. Ah, ining bakante na ako. Ako siyang tawagan. Okay na ba ko diri, man? Maayo hinuon. Ikaw, kumusta ka diha? Gimingaw naman hinuon ko nimo nga. Ni ako sa Manila. Sige lang, Kol. Magtaw ka na nila permi. Sa manis Michael nga dili naman mo reply kung chatan. Ah, husto. Akong tawagan ng amigo ni Michael. Wali ka may bawo ka na namin uyab si Michael? Part, mahimo ba ayaw ko binuangi? Dili ko ganahan sa mo kumitsa, Part. Part, o kumukumidya ni mo. Ako ta, patakaliw ta. Kaya ako isyente mo ang ilang mga pictures. Niya nagisahan ka picture sa amigo ni Michael. Oh, ay dili. Picture ni Michael o mikauban sa babae. Og sweet kaayo sila. Inoon kinayang may lain na siya, kuyab. Ganun kibuhat mo din mo na ako, Michael. Nga naman. Sugdantang tagay, asa ng baso. Wa ko magahom nga makahimo ba sa pagluib si Michael nako. Sa pagkakaron, ni anak ko sa Cebu ug nagpadayon ko sa akong pag-eskwela. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kita mga higalang kaagi ni Muna nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit, ngayon yang gipangayo awit kinaguluhan. Di na. Tama na piskaluy uwi. Congrats, anak! Nakagraduate ka na gid sa high school dong. Salamat ba? Thank you sab kayo sa imong pagpaka-eskwela nako. Maura na akong pangandoy, anak. Na mapahuman ta mong eskwela. Pero, may problema lang. Unsa man na, ma?
Maglisod na kog pa-eskwela ni mo college to. Dili na kapaigo ang akong income good. Mao ba, ma? Sige lang. Mangita ko pagi nga makakwarta. Magsugod ko pangitag kwarta. Inig bakasyon. Bugata sa mga gipang-alsa na ako din sa tindahan eh. Kutas kayo. Pero bahala na. Basta magkakwarta lang ko. Atusan ko ni. Magkali ko kay napalabak ko'y laing trabaho man ini. Nihalang ako natigo, ma. Ah, grabe hagod di mo anak. Giunsa man nimo? Dubli-dubli man akong trabaho, ma. Mao na nga. Gabihan kay kong maayo. Kinuo ko. Ay, kaluoy baya nimo nak. Okay ra, ma. Gusto lang ko nga mag-eskwela sa college. Pero ayaw lang intawag palabi dong ha. Kaya ba sinog masakit unya ka? Lawas ray puhunan, maong pahuway sad gyud. Umalong hakot ya, dahil mga sinako nito ha. Pero atong hakot ya, deliver ito karon. Oh, boss. Oops. Ay, kasakit sa kong kalawasan. Ma, sorry lang, ma. Hindi ko makabalog. Sakit ako lawas, ma. Ay naunsa ka man intaw nak. Huwa na. Mao na akong giingon nimo. Naningil na gyud ang lawas nimo. Ay, tuo di ay. Nangita ra ba dito imong maguwang kun asa ka? Gusto to makigstorya nimo. Dili ka man kuno mo tubag tawagan. Natawagan lang siya balik na ko, ma. Nagdoble-doble ka trabaho mo nang naingon anak ka? Ote? Dong, dili pwede ka magsige na kagtrabaho, uy. Mas maayo pag ari na lang kapuyo uban na mo. O niya, kami na lang maoyoy mo pa eskwela ni mo. Mo anak ko sa siyudad, eh? Oh, ako inon akong bana. Kami mo'y bahala ni mo. Unsa man, okay ra ni mo? Oh, okay, kikit eh. Eh, usagin na sa akong pangandoy nga maka-eskwela ko college. Oh, sige. Anang hinugtarong ni mama, ha? Maayo hinuon kun mauna dong. Ay, pagkabuotan gyud sa bana aning imong maguwang. Mao, Ora Kima? gilibog. Maagyod. Pasalamat bitaw ko ni Kuya Bin. Angay lang. Og ikaw pagtarong baya gyud didto ha. Dili ko gusto nga maghatag kag labad sa sa imong maguwang. O, ma. Promise. Dili ko magpabadlong dito. Welcome diri sa Mumbai, Dong. Giandam na namo ang imong kwarto. Salamat kay Kuya Ben. Rich! Rich! Oh, kuya. Dali na, natay bisita. Yes? Oh. Uy, hi! Oh. Guwapo! Kagwapa niya. Recorded by X Thunder Gaming. Kinsa man ning guwapo, Kuya Ben? Mangon na ni Ate Isel nimo, si Gio. Gio, si Rich, akong pagumangkon. Hi. Hello. Nice to meet you. Salamat intawon kay nanatay laing kauban din sa bay. O guwapo pag yun. Kumusta man imong pag-eskwela diha, anak? Payor man, ma. Dagko ang ako magrado, ma. Mga way pagmay si ate o si Kuya Ben nga gipaskwela ko nila. Mao ba? Pagkahayahay kyud sa naay ka-afford. Sige lang, ma. Kita po niya pohon kung magkatrabaho na ko. Hatagat po din natin kag hayahay nga kinabuhi, ma. Gio, wa mo kay klase ron, di ba? Ubali ko, Bi. Ha? Asa man ka? Muato ko sa mall. Mamalit ko og swimsuit kay naaman mi umaabot nga outing sa akong barkada. Sige. Dong, nakabantay ko ba? Nagsige na kayo mo kuyog-kuyog ni Rich. Magsige masasig pa obante. Nya may kuma sa kong baliban niya kay
Pag umangkon ba siya ni Kuya Ben? Ang sa palahin ay masulti ni Kuya Ben kung akong balibaran si Rich? Sige. Basta, ayaw lang yung katagig mali siyang imong pag-uban-uban, ha? Gusto na ako, nga ilhon mo nga murag igsuon na nimo si Rich. O ate. Sunod simana namin mag-outing, Gio. Ganan ka mo ba na ako? Kuan kining uwa man kumakaila sa imong mga barkada. Di lang ko, Rich. Ikaw dili ka ganahan. Pero ako ganahan man ko. Ganahan kang uban ko? Oo. Kung naamangkot ka, feeling na ako secured ko. Pwede ba ko ni mo ubanan? Kung may gusto nimo. Sige. Kalami sa hangin din sa dagat. Si Rich. Ang ayan kaysa sa iyang swimsuit. Gwapa kit kay siya. Gio, mahilis ba ako ha? Ha? Nakakita ko nga grabe kay ka makatutok na ako. Tara, kuya ta. Maghuhatag ng inom. Cheers! Cheers. Uy, hala. Nibundak ang uwan. Tara, manuta sa tong room. Asa ayun na to. Di kalito mo itong buwan eh. Uy. Habuay mong t-shirt o shorts. Dali. Gio. Video ka? Remembrance ang good. Palayo na ako. Hey! Sorry na, good. Nga nalikilis man ka. Paulin ako. Huwag ko makasabot sa akong gibati. Naganahan ako akong suod ni Rich. Pero mura ko niya gitraidor. Nagidiretso ko niya video. Gawa ganin mananghid ako. Nauli na hinong ko kalit. Dong Gio. Abi na kung nag-uban mo ni Rich ka di bakasyon. Ote. Nag-uban mi. Pero may una ko pauli. Dong, dili man sa ingon nga nang hilabot ko ha. Pero kining ako, concern lang yun ko. Nahibaw imong ati nga naa siya'y video sa usa ka porn site? Unsa? Unsa'y pasabot ni mo, te? Nakitaan man sa uban natong silingan ang video nila ni ati ni mo ni Ben sa kwarto nga naay nahitabo nila. Og hasta pud si Rich. May videos pud siya sa lain-laing lalaki. Pakit-unti ka sa ilang mga video, ha? Siyo na unsabad ka! Nga nag-isumbag na ni Boss Kuya Benny mo! Muling kurtahan kang animala ka! Kaya mo lang gibaligya ang ako magwang! Ha? Ha? Unsabay? Nag-video si Kuya Ben! Samtang na inahitabo ninyo! Unsa? Ben? Ngano? Nagkinahanglan kay kong kwarta. Buwang ka nito! Siyo! Siyo, gusto na! Ipapreso ka! Di ba nila? I can think of all the times you told me not to. I couldn't. Nagkabuhagid sila si ate o si Kuya Ben. Kay grabe ang kawaw nga gibati ni ate, human siya mahibaw nga daghan na day ang nakakita sa iyang lawas. Wagi na mo undangi si Kuya Ben hangtod nga na prison ni. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ding akong suwatampo. More power, RMN. Day, Chriselle, majuti ka, ugma? O day Marfe, majuti ko ugma. Nga naman? Ganahan nung takong manglaag tang duha ba? Karoon na lang Domingo, day. Parehas man taway duty. Sige, Day. Anya, asa matapaingon ini ron? Magtugtuyok lang ko ta din sa plaza, Day. Murag itag mga buang din hiday, uy. Nagsige tag kuyog-kuyog. Ato ning pahimuslan nga nagsigit ang kuyog tang duha, Day.
Kay ko na niya tayo uyab, di naman ta magkauban tang duha. Mao gyud. Ato ta dito oh, mamalitag ice cream na. Kinsa may tumboy ninyong duha. Ha? Unsay tumboy la uy? Naagi tumboy ninyo kay magsige mamugkuyog-kuyog mong duha. Lola sad uy. Kung magkuyog-kuyog di ay, tumboy na di ay. Unsa man di ay. Wag ko makakita ninyong duha nga may kuyog na lalaki. Sige lang la. Moro niya may makita ni Marife nga may kauban nga lalaki kung may uyab na unya mi. Dili man tingali ta makauyab day. Ano ba rin taon nga nakaingon mga anak day? Tanawa gud oh. Parehas naman lang tang duha ini nga wag uyab. Sige lang good. Di lang ko ta magdali. Magpaabot lang ta kung unsa ihatag sa Ginoo nato. Gilaay man ko tinis bahay oy. Akong atuon si Marife sa ilabi. Abi na kong kinsa akong bisita oy. Ikaw man gud di ay ni. Unsa may ato nimo nga sayo magang nilaag dinis amo. Ay, gilaay ko sa bahay day oy. Wabay duty ron. Unya, sa may plano nimo ron? Manglaog ta na. Ha? Noon sa ka uy. Nga rin taon nga nakurat makapag-ingon ako ang manglaag ta. Nakalitan manggukunin mo gud. Kisa una baya, ako may magsigig agda nimo nga manglaag. Pero karon, ako na may magiagda oy. Gilaay ko sa amo day uy. Nya, asa man ta manglaag ron? Oh, bisag asa lang good. Day mayo ay. Palahi ta. Si palahi ba uy? Pangaligo tag dagat. Kana, da, marganahan ko, ana. Marag nindot ang imong nahuna-hunaan, day, da. Unsa man, okay ka? Okay ka, ayo. Kay dugay na bigitang makaligog dagat, pod. Sige, sige. Magandam taog, atong mabahon. Kay karong hapon, mga tutas dagat. Oh! Ligitas dagat, day, uy. Lamisigig lang, uy. Wow, asa ka, day? Ano man? Tagay sa tagamay. Uy, anong dili ka tugnaon? Sige, sige. May pa. Imo sao? Uy, hinay-hinay lang. Uy, basi mahubog ko. Sus, ayaw ka bala ka, day, kud. Kay kung mahubog ka, ako kang pasaanon inig paulit nato. Unsa? Lagi. Hi. Oh. Hello. Hala, day. Naay lalaki nga nagpaingon din, he. Recorded by X Thunder Gaming. Gwapo ra ba, day? Ayaw pagsapa kay dool na siya nato. Hello mga gopa. Hi. Hi. Pasensya na mo nga niduol ko ninyo. May toyo kami go? Kuan, gusto lang kong magkigila-ila ninyo. Ako din si JR. Ako sad si Marife. O gining akong kauban, si Chriselle. Hi, Chriselle. Hello. Shot sa o. Salamat. Di ko tig-inom good. Wow, kabuutan. Mura ba nigipangita sa kong lola? Si man sa ka, Chriselle. Buyag. Ikaw ding usa dinis dagat, che? Duhami, oy. Hain man namang kauban? Kadiyot ha. Kaya ako antoon. Kauban si Raji. Berji. Akong bagong mga amiga, si Marifi ug si Chriselle. Ay, hi ninyong duha. Hello. Wow. Nagdungan gida. Ganina raming nakabantay ninyo. Mao ba? Ganina raon ta ko nga muduol ninyo. Aron nga makigila-ila. Pero maikog lang ko basin og mga maldita mo ba? Mao si YGR lang ang miduol ninyo. Mga buutan, manggod mi. Maog yun. Okay, mga friends naman ta ninyo. Mag-inom na lang ta. Diba? Maayo pa. Bitaw, good idea. Maayo pa ron enjoy. Di man nunta ko moinom, pero moinom na lang yun ko para ninyo. Ana ba?
Ay, yung ko yung duha ba? Kamu na mga joker kayo. Maong yun. Mga hikoy kaayo mo. Salamat na, nalingaw mo na mo. Maya ra gyud nga nagtipon ta ko patin haron lingaw. Bagay. Sige na. Tagay pa, day Marife. O zaman, kaya pa day Chris? Kaya, uy, ako pa. Teresa, ngihis ako. Kuyog yan, si Chriselle JR. Kayo, kasi matumbaw niya na. Ayaw ra lagi. Kaya rin ako. Dahil na Chris, kuyugan lang ka kay. Basi malambay noon ka. Lift the ups. Ikaw good. Ay, dali na. Banin ako. Kayo na kay ko good. Ay, salamat. Hindutas akong pamati, oy. Nakaihi ko. Okay na nga, ha? Okay na, Jay. Tara na. Ato silang balikon si Raji ug si Marife. Oops! Barag na ka. Dali po ko kamay na. Kadi sa Jay. Diba? Sa merong nag-ako. Tanaw si Chris, Tanaw si Chris. Hubog mo ito si Reggie ba? Ug si Marife. Nag-sex, GR, noon sa ka. Kalahin sa kong kibati na tanaw nila. Chris. GR. Chris. GR. Gihagkan mo ko ni mo. Lagi kong kibati nga nagtanaw nila na nag-sex. Dali, magita dapit nga kita kang duha. GR. Ha? May nahitabo sa ninyo ni JR? O, day. Unsaon man kwed. Amo mo nakita ni JR nga nag-sex. Mao tong laim sa kaayong gibati nga natanaw ninyo. Mao na dayon to na makapugyan nga mong kaugalingon. Og may nahitabo sa gid namo. Wa sa kong magtahom nga mahitabo to namo ni Reggie day, uy. Kalit kaayo, uy. Nadasag ko niya. Ay, unsaon man kwed. Parehas magutang nakainom. Mao lagi. Ay, sa sunod ay, mag-amping na kita. Parehas ka ron, Nahilabtan tas mga lalaki nga dili na to uyab. O, day. Sa sunod mag-amping na kita. Uy, si JR din ni-chat na ako. Hi, kumusta, Chris? Ako siyang replyan. Ha? Wa mo nagchat-chat ni Raji? Wa gyud. Maayo pa din mo kay nagka-chat mong JR. Pero si Reggie, wag gyud mo chat na ako. Bahala siya, uy. Day, nako itong ani mo ba? Unsa man na? Na-in-love naman ko ni JR, uy. Ha? Pag sure, uy. Lagi, day. Sige na chat na ako. Nahigugman ako niya. Ayay ka. O kung manguyab gani si JR na ako, day no? Ako sing sugton. Day, Chriselle. Wa man ma-chat si JR na ako. Ay, gimingaw naman hinon ko siya mga message, oy. Ako sa ko natanaw niyang Facebook, P. Kay sukad masukad. Wag din ako ni matanaw niyang Facebook. Ako siyang stalk. Unsa man ni? May anak si JR? Kung mauna, miniyo day ni siya. Si Raji, ako siyang stalk. Ginoo ko. Pulos sila may mga anak. Pamilyado na isilang daw si JR ug si Raji.
Nahibaw na ko, day. Ha? Akong gisuwayan og stalk si Reggie. Og nakita na ko nga may pamilya siya. Parehas ditang duha nga nabiktima sa mga minyo, day. Daghan akong message sa JR na ko. Bahala ka rin tuhan na ka. Nanawag yun ay. Karon ka. Hello? Hi Chris, kumusta? Mahimo ba? Ayaw na pagsamok-samok na ko. Nawag sa ka, uy. Anong gusto ko magkanako? Tungod kay mapahimuslanon ka. Ha? Shit! Nahibaw na ko kunon sa ka, JR. May anak ka. May pamilya ka. Oh. Nahibaw ka ba? Nahigugma naman utak ko ni mo. Labi ba kinakuha niyo akong pagkababae sa nakong kasayon? Pero nawa ang akong gugma niyo sa diyang akong nakita sa Facebook nga may anak ka na di ay. May pamilya ka na di ay. Rachel, pasilo ako. Inuwa ba ko ni masultihis ni noon? Pero di mo pa bagyong ipaabot ka mo bati ko ang gugma ni mo. Rachel, tungod kay mahal di ka. Mahal? Dili ko di mo mahal, JR. Eh nga hinoon nga gusto ko di mo pahibuslan. Gusto lang di mo batilawan pag-usap nga ko pagkababae. Nahibaw na may Diyos Marife o nga mga miniwa mas Raji. Ang dili lagi may magpailad pa ninyo. Rachel. May babae na pagsabok-sabok na ko. At iman ang imong pamilya. And me, nakatunaon ako sa pagkikugma ni JR. Pero kinahanglan nga putlon ko ning pagbatia kay dili makatarunganon. Og aron dili na gyud siya mo kontak nako. Ako siyang gi-block. Og sa mga babae nga naminaw karon, pag-amping mo sa imong pagkababae nga dili mo maparihas namo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mawag na mga higalang kaagi ni Crisel nga taga Agusan, Davao de Oro. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, Falling in Love. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubon sa direksyon ni Priscilla Reganos. Kamusap mga higala o mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga, ipada sa handumanan official Facebook. Ay, pastilan. Dako-dako gyud kag pildi karon. Nya unsa man nimo? Patay ka ng joy, bay. Wakay kaluoy na mga imong mga anak. Mas giuna pa ni mo imong pagpadugal kay sila mo. Day, sorry na, day. Ay, lang pagbiya, day. Saan ako, day? Di na ni mausap, day. Di na lagi, day. Please, day, joy. Ay na, pasensya na gyud mo oy in town, Jemar. Dili na gyud ko magpautang ninyo. Iwa pa baya mo makabayad ako sa last ninyong giutang dinis tindahan. Ako, maluoy ko sa inyong mga anak. Pero kung magsige lang sa kong kaluoy, akong tindahan sa boy makaluluoy, unta makasabot ka. Okay ra nang. Nakasabot ra ko. O tala in choice, ani. Kung dili ko haan ang atong tinikom. Dili ra magiging ang problema ba? Kung kay bawo pa lang kang ni control sa mong kaugalingon.
Day, Joy. Aw, agwanta gid ka ba? Saan nga gibikil man nimo imong asawa? Pasalamat na lang ka nga wa ka biyahe. Mawali ba Ay, si Joy maning nanawag. Adiyo sa kaya. Hello, Day. Asa ka? Nasa opisina, Day. Nga naman. Apa sa mis ospital. Ha? Si Marco nga tong anak na doon ko sa ospital. Pero di na maging riyahas ka init. O niya nang luspad. Oh, usa? Kinahanglan na itong i-admit ang bata na ay dengue ang inyong anak. Oh, Unsa, Dok? Kinoo ko. Dako-dako gitang mabayaran ani sa ospital. Unsaon man din ato? Ang tinigom na to, dili ito makapaigo. Yan na lang na guna-una, Day. Mangita ako pagi. Mangita ko kahuwaman. Jemar, Bay, sorry gi kay bay ha. Wagi ko'y kanang ikapahuwam nimo eh. Sa amagod na hit masag kaay ko ron. Sige lang, Bay. Nakasabot ako, Bay. Og salamat. Pila na kaadlaw nga nagdindiin ko aron mangitag kahuwaman na ako kwarta pero wa magkipik kahuwaman eh. Paita ini. Kinuo ko. Paselo ako nga akong buhaton. Bahala na ni. Kuhaon ko ni tinigom na mo ni Joy. Kinuo ko. Ikaw na'y bahala ini. Recorded by X Thunder Gaming. Yes! Yes! Now go! Nakadaog ko! Yes! Salamat, Ginoo! Salamat! Di na yun may problema sa ibayan sa ospital! Salamat kayo, Lord! Yes! Oh, kadako ko daning kwartaha. Diin ka ani. Day, doon ako'y isulti ni mo. Oh. Katong time ba nga na ospital sa Marco ba nga atong anak? Wa gyud ko nakahuwam og kwarta, day. O ko kahuwam adto kay wa man gyud nagpahuwam na ko gud. Kuan day kining pasaylo ako day nga gigamit nako ang kwarta nga atong tinigom aron isabong. Unsa? Niusab na sad ka? Day, kalma lang. Last naman to, day, last na to. Di na gito mausab, day. Ang importante nga nakadaog ko, ug naluwas atong higayon na ang atong anak sa bayranan sa ospital. Nabayaran na sa nako ang tanan natong utang, day. Ug wa na tayo naon, day. Ug kanang kwartahan nga akong gihatag nimo, day. Di ba niingon man ka nga gusto kang magnegosyo? Gamitan na, day. Gamitan na sa negosyo nga ganahan nimong inegosyo. Jemar. Asa may pahimutang ang mga bandol, ma'am? Dinhidapita ko ya, palihog. Happy kayo kong asawa na. Siyempre, no? Dream gid ka nina ako kini-ukay-ukay nga negosyo. Nasayod ko, day. Mayugid unya po ng atong outcome aning negosyo, day. Ikaw pa? Salig kay ko nimo. Salamat, dong. Unsa? Gusto kang mangabang og warehouse? Oh, dong. Maayo magdagan ng ukay-ukay. Kanang warehouse nga, dili lang gud kaayo dako good. O sige, day. Mangita ko. Nalipay kay ko para ni mo bay. Kay after 3 years, nakabangon-bangon na gid mo sa imong pamilya. Lagi bay. Unsaon nga maayam sa muda og negosyo si Joy.
Among next project ani kay puhunbay kay makapalit mi og yuta og makatukod na mi og among kaugalingon nga gipangandoy nga bay. O ampo lang. Matuman ra lagi na. Salamat bay. Finally, Dong. Nakabalhin na kita sa bahay nga itong gipatukod. Lagi day. Og kana tungod sa imong kakugihan. Og karon day niya. Niya na ta sa bahay nga komportable kay ta. Maog yun, Dong. Kung saan na, pag-usar at kwarto sa atong mga anak. Karon niya. Naano sa tag sa kakwarto. Magampo lang kita day. Nga magsigi-sige na ni. Boy, ibalik mo sa tadinhi. Ay, kubla ka bay. Kining kwartahan nga akong isugal karon bay. Extra na lang. Na, hibaw si Joy? Ah, syempre, wag yun. Hindi pwede mahibaw siya bay. Ingaw raming ako bay. Bay. Aron, imbes nga naundang na unta kas bisyo nimo, imo na sang gibalikan. Ah, bawi una ko akong pildi bay. Di ini magsilbi da. Yo, sa man nimo pagbawi ana? Ha? Saon nimo? Pastilan. Musugal na sad ka. Bahala na ni bay. Bajimar, ako pa nimo, no? Undangan na lang gina nimo. O pasagdi na lang itong pildi nimo. Di pwede bay, oy. Naprinda na ko ang titulo sa among yuta o sa among bay. Bay. Ayop ka, Jamar! Ayop ka! Day, Joy! Sorry, Day! Sorry kay Day! Day, sorry! Sugod ka ron! Magkalimtanay na lang ta! Oh, Day! Nadoon ko mga bata! Day, Joy! Husto na! Hindi na ako isugalog balik ang kaugmaon sa kong mga anak kaubanin mo! Oh, Joy! Everybody needs a little time away. Nagkabuwag yun ning Joy tungod sa akong bisyo. Nawa na ako ang tanan. Among bahay, yuta, og ingon man ang akong pamilya. Bisag unsaon ako hangyo si Joy nga magbalik mi pero wa na gid siya makigbalik pa nako. Og garon, naa na nga akong asawag mga anak sa laing nasod. Og ako nagpabiling nag-inusara. Dini na lang kutob og dagang salamat. Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalang kaagi ni Jemar nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, hard to say I'm sorry. It's hard for me to say